hinay-hinay, no? Hinay-hinay. Naghinay-hinay kag biya sa inom, no? Kaniadto 20 ka shot, karon isa na lang gyud. At least nanay isa. Nanay isa. Dayon sunod ana, hinayon na nimo. Nga ang isa ka shot, tunga na lang gyud imong imnon. Mao. Hantod dahil gawa na gyud. Wala na gyud. Diba? Na gyud. Oo man na. Decision man na sa tao. Kay ustay mo man sa respetar ang mga pastor. Tilaw raman. Mao lagi, respetar. Di mo na kapangantihan. Kay kana nga tilaw hantod yun na magbuntag. Kuya huwa na nga tilaw pastor. Oy, ano man, wa man kauli. Tilaw raman ta to, wa na man kauli.